Halos kada adlaw makasignit og illegal nga droga ang kapulisan ug mga operatiba sa Philippine Drug Enforcement Agency kon PDEA 11. Sumala sa PDEA, dakong hagit silang operasyon ang pagmonitor sa illegal drugs. Tungod nagatuyok na lang kini gawa sa Davao Region ug paspas nga maabot sa ubang lugar. Pero luyo sa mga hagit gipaningkamutan sa ahensya nga mapakusgan pa ang ilang kampanya batok illegal nga droga. Philippine Drug Enforcement Agency naman, another law enforcement agency, ay laging nakatuon ang programa tungkol sa tinatawag natin na pinaka-epektibong estratehiya upang labanan ng illegal na droga. Ito yung tinatawag natin na supply reduction strategy na naaayon sa Philippine Anti-Drug Strategy. Matod ni Attorney Benjamin Gaspe, ang Regional Director sa PDEA 11, kadaghanan sa illegal drugs nga mosulod sa Pilipinas nag-agi pinaagi sa mga backdoor routes gikan sa Sabah, Malaysia. Matod pa ni Gaspe, unang mosulod ang mga illegal drugs sa pipila ka pantalan sa hulog sa Zamboanga Peninsula ay haipang distribute ngadto sa nagkadaiyang rehiyon sa Mindanao, apil na dinhi sa Davao Region. Busa mas gipahugtan pa sa PDEA ang ilang operasyon sa seaports ug land routes pinaagi sa hugot nga koordinasyon sa Philippine National Police, Bureau of Customs ug Philippine Coast Guard. PDEA with other law enforcement agency o LEAS ng isang aggressive law enforcement action, siguruhin na magsasagawa ng mga anti-drug operations at siguruhin din na maisampa ang kaso sa korte at ma-convict ang kaso ang akusado at ang mga drogang nahuli ay kinakailangan after the termination or conviction or dismissal or whatever, ang droga ay oorderan ng korte para ito ay i-burn o sumala ni Gaspe, siya buong marijuana gihapon ang pinakadaghan nga masignit sa mga operasyon sa Davao Region. Sunod-sunod nga intelligence workshops sa provincial ug local level ang gihimo sa PDEA aron mapalawman ang impormasyon batok drug trade. Bisan og lisod ang ilang pagmonitor sa tanang posibleng agian sa illegal nga droga, gipasalig ni Gaspe nga padayon nilang paligunon ang intelligence gathering ug operation aron makunuran ang supply sa illegal drugs na mosulod sa Davao Region. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.